ato ni Bay. Hi guys, mga ligo nig sapa nami diri sa bukid guys. Oh, view Wala, puti raman to. karon ako Wala dumag. tugtog ko dito padung nami sapa. Oh, vlog na bitaw ni? Ay, vlog. Oo. Kare mga nabahay, mga tiguang ni. Saan yung mabuha ka? Isa ni mabuwak, mga flower. Sunflower ni. Ang sa din ni. Di uy. Bati ay lagi sa'yo. Lugbati? Wow, nindotas mga buwak diri oh. Oy, lugbati ana buwa nga kay. Asa kay buwak din nakita. Kani buwak ni dani. Wa pa katumpo. Ya dani. Na alugbati sa mga alay. Nay na mo po. Nice, guys. Mga buwak. Taong oh, sudan na ni. Nagkanas taong guys oh. Nagkuwas taong eh. Sili. Oh, napaibuwak sa ubos oh. Di maklaro. Nice. Ay baka. Nga. Oh, unsa man ta? Oh. Nice ang ana bato. Oh, sapa nam lagi na. Unsa man ay pangita? Dulugon. Yes, niabot na mi sapa. Nay nagkuhan dire picture taking oh. Ato pa ibabaw kay lawom dito. Ay, ngit-ngit.
Tara. Mga na ni. Yes, makaligo mi diri guys. Maligo na ko. Okay. Oh, ligo na. Bong, mamatagay ka na ba, Rick? Lagi, practice mo daw. Babay mo. Hi! Hello. Ayaw lang kaligid niya, kaya bugil. Si Ninyo! Si... Master! Si Ninyo! Klaro na, makaroon ka na kalagot ang mga. Gawad! Ayaw lang kaligid. Kita mo yung Juan! Kita mo na yung... Ganda! Ganda! Ganda sa Ninyo! Ganda! Ito ba na itong bago? Ganda! Bawal lang kayo, maigol mo kami rahat. Kariton ba, naigot pa ako eh. Ay, inauna na bagyo rin. Patasin ko na. Oh. Inauna na bagyo rin. Kaya ko rin, maligi na lang naga. Hello! Bawoy! Kita na video, kita na. Bawagan mo lang na ilo! Kailangan pa, lali mo dyan gusto. Kamang lang mo, ito mo kahela siguro una. Yan kasi katong pinagbao, pinabao. Samo kayo na dyan. Bao-bao, bao-bao. Kilong na kayo, atay. Ano mo simpuan? Bakay. Kasi katawa-tawa, ito lang yun. Babaw naman yun, awal yun. Ba't ko ba? Bago siya, siya. Luya ko niya daw. Yang 5 years pa daw. Adi kong 2 months no? 1 month? Ayaw kami mark niya, oh. Oh, tuka na mo nun. Ay, ang balik na ito ba? Wala ka higop. Agad, nakahigot ito agad. Dibuat ko no? Gabit ko na ba? Ako ko na nag-duwi no?
Ano diri ba? Ay nakalantar ma. Ay, lubat na. Ano mo tinilog? Tagay. Pag-isip naman ka.